Nasikop sa kapulisan sa Basak Police Station 3 sa Mandawi City Police Office ang 20 anyos atol sa gipaygayon nga bypass operation sa Barangay Pakdaan, Dakbayan sa Mandawi. Ang operasyon gipanguluhan ni Police Major Mark Navales, ang hipi sa Basak Police Station 3. May resulta sa pagkasikop ni Christian Sabaliro, 21 anyos ang pangidaron, taga Sitio Tambis, Barangay Umapad, Dakbayan sa Mandawi. Nakuha sa operatiba gikan sa posisyon sa suspitsado ang 230 gramos sa gituhuang shabu base sa standard drug price. Moabot sa 1.5 milyones pesos ang balor. Nasuta sa kapulisan ang didakpan. Unang higayon misulod sa kalambigitan sa illegal nga drugas. Suhulan kini og 20 mil sa iyang amo aron lang ipalusot ang kontrabando. Padayon karon ang pagsubay sa kapulisan sa connection sa dinakpan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.